Good morning, guys. Nako diri karon sa kilid, guys, kay naga tuyod-tuyod ko. Lunes Santo na ugma, guys, no? Busy na kayo mga tao din ha. Sabi diri kay kuan man. Nindot diha kay natay mga passion unsa na ay passion sa cross station kaning sa mamiss gid nako ang kaning sa kuan, guys, sa amo ang kuan kaning Good Shepherd Celestial Garden. Miss dyan na ako diha kay daghan kay nang tao niya. Sa una, manha jud ko din ha. Manha jud ko diha kada Holy Week. Kalagmitan ari na jud sa dili Huwebes Santo, Miyerkules, Biyernes Santo. Niya. Karon, guys, sige lang, puhon-puhon. Puhon-puhon, makabalik ra pud tag anha din ha. Nagyaka ako dire. Naginuyod jud ko diri sa gawas, guys. Mura ko giganahan og yaka wa man punoy tawo. Yaka-yaka ra ko din Yaka ko diri sa yuta, guys. Mura man kog gi-imagine nga ako sa tuwa. Nalingaw ra pud ko na ako mga silingan diri ay nagkuan ko kanang tarpaulin. Ganahan ko yaka-yaka diri. Nalingaw ko diri yaka-yaka. Muna ako mga kuyog diri. Ako ang kauban diri naglingkod-lingkod sa gawas. Gipay na lang ko. Gikuan man ko, guys, kanang gimingaw. Gimingaw ko mga bata na sa eskwelahan. Ako diri karon. Yaka-yaka ko diri. Tanaw-tanaw fokus mga kuan, hinayhay kay muragi. Kusog hangin. Sabi ko pamina, guys, hangin pud akong tulog ako katulugon. Okay, hangin. Okay, guys, bye everyone. Thanks for watching.